Taxi kayo. Ay, sa Agent Boyet, be. Saman. Mabata. Let's go. Magliso naman ang motor dira, di man ta kaagi pating lapo ka. Ikaw pa ka rider nimo? Lalong kayo. Kaya ra nimo na. Ay, boss, nakon sa kada boss. Mutong lagi. Namutong ba siya? Let's go. Kalimot ko da. Katong tao rin nga agi nagbitbit og sa kabulig nga butong ba nakalimot yung pangutanaw asa dapat nga lugar ang atong ginapangita. Tama na Agent Boyet no, pero sige lang kay manawag rong Sarge ron. Tara. Ay tinsa. Ang motor na lang ibili na to na. Sagdi na ako kay lapo kayo. Maka-issue pa mga agency ana. Bagay no. Tara. Sa Agent Boyet, saman. Kailangan ta sa itong mga pakiramdam karon kay nagubatan ba yan eh. Kani. Watak ka tuod. Manawag ta ka Sarge ron pero ready na ka? Ready na. Sige. Pangilis na. Gago, kami naman. Buhis ni. Palihog, bangon ba? Bangon ka bangon. 150 rang kinsina ba yan na? Ay sa Agent Boyet. Baliktad na. Ha? Ibutang ang pula. Let's go. Time sa. Mano? Nya, ready na. Ready na ka na, okay na. Bantay Agent Boyet. Basin dili ka kabantay. Uy, ang kameraman! Let's go! Yung kameraman tayo! Bangon! Bawa na yung video sa mga! Pandamay paghinay ba? Let's go! May kalaban na ron! Agent Boyet. Hoy, kameraman! Tara medyo, agad pala. Kapadlungon ba ng kameraman na to eh? Saan naman ka, oy? Agent Boyet, paminaw. Tawagan nato si Sarge kay Murag. Wala na yung mga tao diri. Maayo pa Agent Ray. Tama gyud ay siya nga lisod kayo agihan diri ang motor. Kadali lang ha. Sige. Hello Sarge. Agent Ray, kumusta? Naa na may diriya sa location Sarge. Naana mo sa location? Tama gyud ay ka. Di na makasulod ang mga motor diri ah. Anak gani ko ni mo no? Pagbaktas mo diha. Oo, nagbaktas ra mi ni Agent Boyet. Okay ra mo, may mga kalaban diha. Wala may mga kalaban Sarge pero libog na jud kayo diri ah. Lisod kay bangitaw ng dalan. Sige ra Agent Ray, ay mo kabalaka. Kay naiilhanan. Naay balay Naibalay. ug naay kabaw. Kabaw. Unsa mo kabaw Sarge? Gamitan ninyo na. Sige, basta kay nay kabaw nya nay balay. Oo. Sige, copy Sarge. Sige na Agent Ray. Sige Sarge. Brada, salamat brada ha. Sarge, napadilod. Urot na katang sa sweldo. Di atay. Nagdukog man siguro ka. Pangitaon na to ang naibalay diri daw og naikapaw. Sabot? Sabot. Tara. Go. Tara. Ikaw, wagdaanap ni mo Agent Ray. Hoy tao. Hay! Kameraman, gano ako na may nagunit ang kamera. Galas gaw, pakigunit. Padlungon jud kitong kameraman ba? Pandamay, bantog ra kay nagsunod-sunod sa tong... Ay, na. Kami lagi ni mo. Dito ta. Tara! Agent Ray, wa may balay. Relax lang dara, Agent Boyet. Naralagi na balay karon. Basta tanawan lang maayo. Makakita ra tag... Agent Boyet, kung saan ka? Galas. Ang kameraman. Galas na gunit kameraman. Ihatay ra ko na pandamay. Go! Bukay noon. Ikaw, kameraman, last na lang ka. Na, 140 na ka per month. Hoy! Ka. Tara. Tara! Agent Boyet, sama na. Nakikita mo bang nakikita ko? Dako ka kung mata, kita kayo. Busy. Unya kung bisi. Agent Boyet, kung na'y PC diri agibutang, meaning na'y nagtugway. Natural. Meaning sa unahan. Kikita mo na? Kita, Agent Ray. Kabaw ng lunang. Natural, kapaw. Nya, Agent Ray, kung sa pa imong yuga, tuwagi na si Charles. Napoy bala Agent Boyet. Sige, tawagan na ako si Sarge. Kadali lang.